Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa katapos ang sumpay natong sugilanon, andino sa kagahapon. You were my life. Kibatin ako kakapoy. Pero dili ko may mong mupaway. Hangtod na makita na ako si Inday. Dili ta mo hunong, Dave. Mupahuway una ta, pero dili ta mo hunong. Okay? Nay? Labal na kaya akong ulo. Sakit akong kalawasan. Kapoy. Kadali niyang nakatug. Lapoy kasing tanaon sa pipila ka adlaw nga way pahuway. Gidawaan niya ko kalingon sa pagkatug. Diyos ko. Ay, di makataon na animi ang bata. Ibalik na ito ng bata. Diyos ko. Nay. Nay, unsa kong buhaton. Ugma na akong flight paingon sa laing nasod. Unsa? Pero unsaon ko sa pagpiya sa Dave ngayon ini ang kahimtang. Unsaon ako, Nay. Diyos ko. Maguba si Dave. Nahibaw ko. Dili karon ang gusto higayon nga biyaan ako siya. Pero Anak, may kaugalingon kang kinabuhi. Dili ni mo sila obligasyon. Ikaw na kayo mo natabag. Salamat na. Nay, kalisod sa pagbiya. Murag di ko makahibo sa pagtalikod. Tas ayod ko. Ay ba ko. Pero kinahanglan. O di kinahanglan. Pag-amping ka nun na anak ha. Hinautaw ta ka sa napit ka imong antuan. Magmalampuson ka. Pag makita na ni mong tao nga alang yun ni mo. Ina, asata na tugpas, Dave. Ako na lang hindi po sabot niya. Mag-uul siya. Pero nasayod siya mo abot kinihit ang tawa. May kontrata ka. Sige na. Samtang makahimo ka pa. Talikod o gayaw paglingi pag-usap. Dave, ito na ko. Salong ako. Nay. Jane, sige na. Mag-ayo-ayo ha. Sige na. Riya na. Lakaw na. Diyos ko, kapukan sa akong mga tiya. Ingon ang saninang malakang. Dili ko gusto piya. Pero maukini ang gusto kagay kong buhaton. May sakinan nga nagpaingon din eh. Jen! Dave! Jen! Ubiyak ka na? Dave! Sorry! Hindi man lang manamilit na ako. Sorry! Di na ko makaunong di mo ni kayo na. Sorry kung yaan na ka kung ganun sa mas na kinaanglan ka na ako. Sorry nga di na ko makapabilin o mo. Sorry nga pagyason ako akong saan. Sorry kay... Nakasapot ko. Mawili ko niya. Sakitan. Pero dili di ka po. Usa ba dayon? Ayaw ka balaga. Pangitaon ako si Inday bisan. Kuduwa ka na. Kayahon ko ni. Kayahon ako ni. Dave,
kay nasayod ko nga usa ning mga adlaw. Magkahiusa na mo pagbalik. Wa ko'y laing gusto alang nimo kundi ang makita ug matagabdaman nimo pag-usap ang matuod ang kalipay. Salamat. Mahal ta ka. Ug magpabiling mahalon hangtod na sa katapusan akong gininahawa isip patuod nimong higala. Iampo ko nga unta lamdagan na si Amy ug mobalik na siya upan ang inyong anak. Salamat, Jen. Daghang salamat sa tanan. Oh, may sakit na nga. Nagpaingon din eh. Ako na parahon. Dave, Para! Sige na. Sakay na. ato na ko. Bye, Jen. Pag-amping. Ikaw, sad. Ayaw pa sa tingin mo kaugalingon ha. Ato na ko. Dave. Manawag ko. Mag-chat ka ni mo permi aron mangumusta ni mo. Sige na. Ipaabot na ka. Masuk ko na ng ubang pasahero diha. Sige na. Bye, Dave. Bye. Bye! Anak, Ay. Wala siya, Nay. Bibiya na sa si Jenny. Ikaw na lang naibili, Nay. Kitaliktan ako nila. Ugwa ko na mahimo kong dili. Ang magpaabot ng ta. Ina pa kong balikon. Gitawag na akong flight number. So, this is it. Goodbye na. Oh no. No goodbyes. Only farewell, Jenny. Behave ka din ha? Wa pa di na ako mapamatod ini mo. Nga, nagbehave na ko. Or kapari naman gani ko. Unsa? Og adto na ka magpabadlong. Uy. Ati man ang imong negosyo aron mo sabot kag kadato. Dili ka ganahan nga mamanag dato. My offer still stands. Nor. Ato na ko. Take care. Bye. Inaot unta. Nga sa imong pagpalayo. Malimot ka na. Because when the right time comes, I will be right at your doorstep. O hinaot pa unta. Gani anang higayon na. Bukas na ang imong kasing-kasing. Alang nako, Jenny. Anak, please. Sige na pa. Bisan og kamay lang. Kaon na, anak. Lami ni o. Awara good o. Yung man yung favorite. Crispy chicken. Ho, di ba? Ganahan man sa kaog sabaw sa utan. Nag-utan si mama. Niya o. Higup o. Ano o? Kalami sa akong utan. Nak ba? Sige na, nak. May hugo ka nagmaayo, oh. Tan-awa ra. Oh, hasta ng imong upo. Taod-taod na sab na. Unsao naman sab nimo pag-inom og tambal ron. Kung dili gyapon ka mukaon. Kutkuto ng imong tiyan, ana. Sakita na sab ka.
Kaon na lagi, Inday. Kung mukaon ka, bisan gamay lang, manlakaw ta. Ato ta sa mall, manlaag ta. Unya, mamalit tag cake og ice cream. Mag-celebrate ta sa imong birthday. Kay, pipila na ka birthday ni mo nga. Uwa na ko matambungi anak. O gusto kong mamawi. Tatay. Tatay. Elaine. Tatay. Mihilak na sab siya. Anak, mingaw na kay ka ni tatay mo. Tatay. So kasi mong pag-uban ako. Wata na ka makita nga may pahiyom o may katawa. O gimingaw na kay ko ni anak. Gusto ko mo pahiyom kapag usap, anak. Ali, adto na ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sige na. Happy birthday, Inday. Tayo pa na ng kandila. Dili ko na. Birthday ni Inday. Siya ang angay nga tayo pa na. Magpaabot na tanay. Masin, muli na si Inday karon. Masin, maabot na sila karon taon. Pabuton ko lang ilang pagbalik. Anak, gabiin na. Muntag. Unto. Kapi. Sa tanahi kayo. Magpaabot ko sila pagbalik. Tatay! Nakabati ka na eh. Tingog karon ni Inday. Kabisagpit ako na eh. Ha? Si Inday. Tatay! Tingog karon sa akong anak. Dili ko ba yung masayop si Inday ka to? Si Inday, Lynn. Lynn! Anak! Deras tatay! Lakaw na. Sud na. Dugay na nagpaabot si tatay ni mo. Ikaw? Ato na si mama. Anak. Happy birthday. Kini ang akong binirthday ni mo. Be, hatagin ako sa imong pahiyom. Please. Thank you, Mama. Lynn? Tatay! Anak ko! Anak ka! Nipalig na ka! Imingaw na kasi tatay, di mo na! Mingaw sad ko ni mo, tatay. Ay, ang hakong apo. Nabalik na. Nabalik na. Nay, dadaan si Inday sa kusina. Oh, anday, dali na apo. May giandami para nimo. Ang imong mga paborito. Yay! Diyos ko. Diyos ko. Dili ko gusto malayo sa akong anak. Apan kinahanglan magpaubos ko. Inahan ko. Angay lang ang kalipay sa akong anak ang akong unahon. Bisag sakit nga. Ibalik talaga sa imong amahan, anak. Mabiya na sa pagkapala kay gayong ba minimo kinalambiyaan? Dave! Dili ba may mo hulungon mo na ang akong pagpaabot? Dave! Dili lang si Inday ang akong gipaabot ka mo balik. Hakit ka na ka.
ibalik ang nahunlak ng pamilya. Dave! Kung nangin kayo na, paligunod na kini. Kalimtan na ang tanan. Magsugod ka pa kung kinabuhi. Magpakasalat ka. Dave! Tinuod pa kini? Dave! Dave, salamat! Daghang salamat! Sige na. Congrats lang daan sa inyong kasal, ha? Dili ko makapauli, iha. Dako kay pliti, no? O pila pa sab ka ko kabuwan din sa laing nasod. Basta, pagpaabot mo nga makatambong ka. Huwag ni balibaray. Bye! Hoy, unsa? Hoy, kadis. Giputol ng video call ay. Coming! Hi. Josh? Josh, ikaw? Niya ka? At your service. Ganun niya ka? Giyon sa niyo pagkatultol sa kong gipuy-an, ha? Oh my God! Nasuguan ko. Kinahanglan ko no nga madati kag balik sa Pinas. Aron makatambong sa kasal nila ni Dave ug Emmy. Unsa? How can I say no sa maong sugo? Kung dako kay kog utang sa imong suod nga higala. Josh, Andam ka na ba? ha? Unsa na ko pagkaandam nga kalit man kaayo ni? Wa pa gani ko makapanangin sa akong gitrabahoan. Mao nga dili gid ko andam. Ang imong kasing-kasing. Andam na ba? Ha? Mahimo na ba kong makadayon? Wa pa gid ay gihapon ka mo surrender. Never. Igo na ang pipila ka buwan sa akong pagpaabot. Hoy, nganong niluhod ka? Jen, will you be my girlfriend? Dako kay kag pliti paingon dinhi nya mo balibad ko. So, it's a yes? Mhm. Words, Jenny. Say it in words. Yes, Josh. It's a yes. Hoy. Thank you, Jen. Isaad kong dili ka magmahay, uban ako. Ug salamat sad sa imong pagpaabot nako, Josh. Salamat. Jen. Og dinhi manghigala natapos kinatong sugilanon nga naguluhan anino sa kagahapon. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Martes Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caracapuanes, Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, sound man Aldwin Lacurda. Og ani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Dave, Randy Padayaw Suson, Joshua Oji Kumpuk Rakasa, Amy Teresa Tirol, Elaine ug Jennifer Dato Minyosa, og sa papel ni Ana ang inahan Monique Di Gracia sa Sidon. Sangan sa RMN Production Center, kini inyong higala sa kahingan Joel Bensi manamilit ug moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!